TV Patrol Central Visayas. Gisibog na sa Department of Education ang pagbukas sa klase ngadto sa Oktubre 5. Posibleng masiraan ng usa ka hotel o usa ka BPO sa Dakbayan sa Subo tungod sa wa dayon pag-report sa mga kaso sa COVID-19 sa ilang mga establishmento. Gibang hinaot sa mga patigayon nga ma-downgrade na sa MGCQ ang Dakbayan sa Subo aron matugangan na ang ilang mga customer samtang mausab man o ipabilin sa General Community Quarantine ang Dakbayan sa Mandawi. Magpabili ng striktong quarantine protocol sa syudad paglikay nga mosulbong pagbalik ang kaso sa COVID-19. Ug formal nang gipaibaw sa Korte Suprema nga mahimong regional site alang sa bar exam ang Dakbayan sa Subo. Gihangop kini sa mga law school sa Subo, ilabi na nga lisod sab ang sitwasyon tungod sa krisis sa COVID. Dugangan o kapin 6,000 kapag o mga kaso sa COVID-19. Karong adlaw, nahimo ng kapin 153,000 sa tanang kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Maayong hapon ka pamilya. Ang TV Patrol Central Visayas nga duha ka semana o usa ka adlaw nalay nahibilin. Makita sa opisyal nga Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa iWat.ph, sa The Filipino Channel, ug sa Teleradio Cebu sa Channel 38 sa Sky Cable. Nag-una sa atong mga balita karong hapon, human nangangkon nga madayon na gyud ang pag-abli sa klase karong buwana. Ipahibaw na sa Departamento sa Edukasyon nga ang opening of classes unya na sa Oktubre 5 karong tuiga. Si Jaworski Alipon sa report. Agi sa mga lanog ka panawagan pagpasibog sa pagbukas sa klase, gianunsyo karong adlaw ni Education Secretary Leonor Briones nga ilan ang usbon ngadto sa Oktubre 5 inay nga Agosto 24 ang pag-abli sa klase karong tuiga. Kinuman nga gitigom sa DepEd ang mga regional nga buhatan ini pagsuta kung unsa ba kaandam ang DepEd sa klase.